ang akong gidunggan kay gauwan-uwan man sad kuno dinha sa Visayas ron. Mga tag-update kang Mark Gales, Pag-asa Visayas weather forecaster. Hi Mark, nganong gauwan-uwan man kuno ron? Yes, may hapon, ma'am. Siking sumasugin tigpabinal ng latest update. Bahin sa kayo sa panahon, karong hapuna, natunog mga adlaw. Ang shear line o kaning panagtagbo aning bugna ug init nga masa sa hangin padayong nag-apekto diri sa Luzon o sa dakong bahin sa Kabisayaan. Samtang northeast monsoon o amihan, mapoy nagapasulabi karon sa nabiling bahin sa Luzon. Ang atong ginabantayan nga low pressure area diri sa may West Philippine Sea nahimo ng usa ka tropical depression and as of 3 p.m. kini nimutang around 900 kilometers sa southwest Luzon dito sa may habagatang bahin sa Palawan. Kining maong pagyuha wala to nakita dunay sa direktang epekto sa nasang bahin sa nasod at kining yang extension o hinungaw mao nagpakuan karon sa pipilang lugar diha sa may west projection sa Mindanao ug sa may Palawan. Dito sa Kabisayaan karon gabi una dakong bahin sa Bisaya sa pila dira ang Central Visayas nakasiyati ta aning matag-ugon pa na kalangitan nga naay mga pag-uwan gumikan ni ining shear line. Spekta ugma munurang ato ang panahon ngadto na sa Pizza 24 diri sa may Central Visayas but diri sa may Eastern Visayas expect gyapon ta sa uwanon nga panahon ngadto na sa adlaw sa Pasko. Gumikan gyapon ni ining shear line. Para sa kayong sa hangin o sa kadagatan diri sa Kabisayaan, patayon ta makasilati sa kasarangan ngadto na sa kusog na buhuro sa hangin nga gikan sa silangan ngadto na sa amihan ng silangan diin ato kadagatan adunay kasarangan ngadto na sa buluron na kahimtang. Diri sa Cebu atong kadagatan, adunay hunas karong alas 7:49 sa gabi ug motaob na ug mga alas 2:18 sa kaadlawon. Temperatura ug mga adlaw naa sa 26 hanggang 41 degrees sentigrado. Ato ang haring adlaw musalop karong alas 5:28 sa hapon ug musilang na ug mga alas 5:57 sa buntag. Previous time alas 5:13 na sa haponon ug mao na ato ang latest weather update gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Mark Gales. Maayong hapon ug daghang salamat. Daghan kayong salamat ug Merry Christmas. Mark Gales gikan sa Pag-asa Visayas, no? Weather forecaster siya nato.